Usa pa ka radyo ha, sa di pa taong padadyog pabukaw ini mga pangutana, ato sang isat out ni si Yuyit 78 nga nasa Bohol Panglao International Airport. Ang balikon Yuyit 78 nga nada sa Bohol Panglao International Airport. Ug shout out dai pod sa akong igso nga si Israel Socrates Parkan. Karon atong basahon ni mga pangutana be. Asa man gikan ni Jod Kandi Lansa. Shout out diha kay Jod Kandi Lansa. Atong basahon ni isang pangutana be. Soy, mura kag kagwang ba? Saan ganikutan na? Soy, mura kag kagwang ba? Kay dili nimo basahon ako pangutana. Nga daghan man pod nangutana. Palihog kog latos ani soy be? Aron maluwas ta? Nganong baho man kaayo ning tae soy? Nga wala may baho sa pagkaon nato. Bunali ragud soy. Ago. Sa di panahon tubagon ni nga pangutana, pasintabi sa usa diha sa mga nangaon. Kariyo ra kadyo ni. Soy, paminaw kay kang tubagon na imong pangutana soy ha. Aho kang sabton ron soy nga hinswila siguro ka sa una pero kuwang imong swito kay dali ra man kang nalimot ini. Science gyapon ni siya soy. Kining sa tijan ba? Parts of stomach. Di ba doon na may tinae nga to? Katong gagmay o dagko nga tinae. Sa science ini, functions of small and large intestine. Karon soy, diha sa imuhang tinae, dunay namudyo diha nga gitawag na to bitok. Sila mo'y in charge diha soy sa paggalingan nga to ang mga pagkaon. Karon sa ilahang kabisi nga to ginalingay ang itong mga pagkaon soy nga bisag saan raman ang ato ang gilamoy, wala dyan mo sila'y panahon oy nga mulaba pa ng ilahang gigalay. Ilan na nang ipagawas largo. Unsa kay gusto man kag muhumot na imuhang tae soy, agig tabang sa imuhang mga bitok ngadto, ikaw na labana. Unsa adyaw kalimot og kuso-kuso? Waswasi, daw ni hilargo, di ba imong tae soy, humot ka adyo. 나달라 너무 졸라 기지는 알았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어